Kini nga kung pangayoan ninyo mauna-una, di kini matawag nga dako nga kahasol. Sama nga gipasan nako ang tibok kalibutan. Bahin lang ni sa kinayas kong asawa nga grabe ka o ba, overacting kayo. Natural magitingalin ni niya. Sugdon ko lang, kinibang sugo ba lang siyang kaigat ba? Sugdon ko lang sa nang litaw pa ko ng asawa nako. Di nag-inumi og sa akong mga barkada atol sa kong birthday. Kanta-kanta. Hi, boy! Tina! Okay! Nanay, tatay, nanay. Kanindot kayo sa uniforme ni Inday. Unsa bagyo ang kursuha, karon ang gikuha niya. Unsa man? Doktora, maestra ba siya? Nanay, tatay, nanay. Siguro ka bang si Inday may eskwela? Dito siya sa plaza, tuban sa iyang hinigugma. Agbayay, hagkanay sila. Nanay, tatay, nanay. Siguro ka bang pasar gayon si Inday? Inay, sa tunghaan sinihan, ang kang Inday nga pagasudlan. Romansa ang labas, si Inday mihanas sa gugma. Malagmit, mo graduate sa maternity. Alright! Bye, Carlos, bye. Okay, na sumsuman. Oh, los. Oh, unsa bay? Los Edgar? Carlos mga di, los yung tawag di mo. Carlos mga di mo. Gisang piti kag los. Aron, wa makakadungog di, dadoble yun ako. Los. Mao ba? Duha. Duha. Oh. Pareho na lang ball. Nya, imong duhaon sa ball. Oh. Parehasa na ako sa Roger. Oh. Sangpitan ako, Roger ko. Oh. Nya, sangpito na ko, nya di kadungog. Dubliho na ako sangpit. Jir. Jer. Katong yung papa ni Kuan, kinsa to? Kisa man? Si Papang Kuling? Roger to. Roger San. Roger San. Katong Lim Minister sa Santo Niño. Kusot sa kinaminaw na. Jer. Jer. Gusto to, no? Doble di ay, duha. Katong Jerry San, katong singer sa Santo Niño. Jer, mo yung tawag. Sila Nilo. Sila Brad Nilo. Oo, mga duhaon di, basta di kadungog. Duhaon, yun. Ayos to, doble mo yun na. Ang duha yun na. Naunsam na. Para sa kinsa ba? Pareha ng kuan kanang utik. Ang pito rin mo. Utik. Di kadungog. Dublihon mo. Tik. Pareha ng bibot. Badung, sa pito rin. But. Duha. Mauna niya, pre. Pero mag-inom man taon. Musulti na kong gamay sa akong mga problema, ha? Gamay nga problema. Adi na problema. Gamay ra maghana. Unsa man day na, uday na ko, ha? Kuan na, pro ra na. Why blame? Problema, pro. Correct ka. Ay, yun na bro. Unsa man problema nimo, ha? Kuan kining. Nakauyab ko bayot, Brad Carlos. Sa? Uyab nimo bayot unya? Bayot. Sa bagay, dili mo na kuan kay naano man gyud na sila karon, dili ba? Muna problema mo? Problema ko. Ano man lagi bro, Edgar? Ang akong naproblemahan kay mahakad man siya minyo nako. Minyo? Sa ito ba, same-sex marriage? Mauna. Mahimog yun yung inana. Di ka ako sa wayo na nis mga tao o ni Manny Pacquiao ba? Ay, paabot lang. Kasi paabot ha? Gipile pas kongreso ang balaw doon, bahay na ng same-sex marriage. Mahimo ka na bro. May tag mahimo kayo. Pangasilan ko lang kanina kung uyab nga bayo. Wapam sa kayo. Walang bro, ang simbang katoliko, musupak yun ng lalaki sa lalaki niya, babae. Pero bisag wa pa na itugot bro, na may daghang nagtipon-tipon ron, mga bayot o laki. Nausod lagi, gali babae. Oo, muna.
Oh, bro, hindi naman nakalikayan. Nanamig yun na. O, mahitabo na, bro. Madugay, mabayot sa ka. Uy, unsa? Uy, kaluod. O, mga gini mahitabo kay mag-69 masad mo. O, di lang ko ano, bro. Pero, Okay na, babae. nangatarungan man sad ang LGBT, bro. Ah, di ba? Nga di man kuno na matawag og civil marriage. Civil union lang kuno O, kana. sa civil union, ha? Amot, ang sanang panuwaya, oy. Pero, bro, kinsa mo kigminya, gani mo, sa bambina ba? Bambina ba, uy? Kamay kayo natagan, uy. Pudalawas, bro, 20. Ingat din. Bayar sa kumadin nila. Problema kita, bro. Naranan ni mo, bro. Ako, bro, lain sa kong problema. Dahil lain tag Unsa problema. di problema sa di mo? Bahay na akong babae nga akong galitawan ba? Ah, Action na magsugot? ang akong lupig yung gili, no? Ano naman? Ang problema ang gili, unsaon niya pagbuhian ng tulor niya kauyap ka na. Yan na problema, bro. O niya, kinsa mo na bihana, bro, ha? Si Bibian. Bibian? Unsa yung problema, bro? Anong problema mo ka, Bibian? Grabe ka, oy. Nya ariyat pa kayo. Sa'yo na kayo na, bro! Unsa man, bro? Puti si Ikog! Mao gi tinuray ning akong kalisdanan karon kay kini babae nga akong naibgan, grabe man ka oy. Og di gabi nga namisita ko kang Bibian. Hi, Carlos Tracy! Ikaw ni Ay! Welcome to my parlor! Said the spider to the fly! Sugod na. Have a seat, Charlie! Salamat, Bibian. You're welcome. How are you? Fine, as a fine apple juice. Ay! Na-shot ko sa taroda. Bian, I have something for you. Oh, what's that, Carlos? Bibian, mahimbang magbinisaya ta. Kay gimiting na bata, bahin na ning paglito ko in English. Di ba magbinisaya ta? Oh, ano ka ang dili? Okay, let's talk on our dialect. Ay na lagi pag in English. Maka-English. Ka-English yung gyud ko eh. Dili na. So, naanad man ko nga mag-speaking dollar ko. Okay, sige. Sakyan talang ka sa Binisaya. Good! Good. Sige, Para okay. makasabot kita. Okay, so karon nganong ni Amanda ika Carlos, ha? May da akong gift para nimo gift. Gift? Gift, oh. Wow! Muna gipaabot na ko gift. Unsa na, Carlos? Kuan gini, imported nga perfume. Kuan from Switzerland. Wow! Unsa yung brand anong perfume, Carlos? Di abyan, oh. Mao nagitawag nga perfume nga Snow White and the Seven Dwarf. Uy, hala. Humutay kaayo na. Kay gikan man sa world of make-believe. Gikan sa Wonderland. Nga nung Wonderland man. Tungod kay Snow and the Seven Dwarfs, makaha. Oh, tinawad na, Bibian. Humot kini mong perfume. Feeling fresh. Oh, niya, humot kini, oh. Be, simutan na to, be. Sumuta. Uy. Ay, bakakon man ka. Unsay bakakon? Ingon ka kay humot kay ning moong perfume. Baho lagi. Baho pagod. Baho lagi. Simuta, oh. Baho ka ayo. Bebe, ato sumuton. Ay, mao din baho biyan. Namatay din usa ka dwarf. Magtatawa lagi hapon ko. Og di sa kadlaw na gidana kog date si Vivian Hanore Miss Plaza na nalingkod mi sa bangko sa plaza. Bisag unsa lagi pangayo ni Vivian? Oo, sa pa'y gusto mong kanon biyan. Bahala ka. Mukhaon kag balot. Mukhaon. Sige, uy, kaon ko kay lami kinagsabaw. Balot! Dala ka rin, balot! Balot! Oh. Dali. Balot mo, sir? Oh, balot. Ay, umada akong pitaka daw ako'y kwarta. Sir, balot mo, sir? Oh, sanay baligyan mo, Brad? Balot, sir. Utang mo lang ako, ha? Bulhot! Nalingaw ko! Nalingaw gihapon ko! Nalingaw yun ko! Mani na lang! Mani! Init pa! Mani! Oy, Insi! Ikaw din, eh? Oy! Taon dong ako ni. Ay, bisag asa na lang taon ko manindag man ni dong. Ay, dugay ka na ni negosyo, ha, Insi. Kini pagpanindag man, eh. Ay, dugay na taon dong. Sa mo, Insi, eh. Natiguan ka naman papanindag man, eh. Mauna. Pastilan dong.
Mani-mani lang ni, pero ang akong anak nga babay nasa City Hall. Ay, kunsihal ba, Insi? Naninda sagmani. Katawagan. Mas kabuang nga magkatawa sa gihapon ko. Ug pila may sugilanon, nagbinyo gid Miss Bibian, bisan pa man sa kauwi ni babayhana. Ang gikalagutan na nagug maayo, kay bisag minyo nami, magpatuo lang gihapon nga usa siya kadaga. Bibian! Dali na mo itas misa. Kadugay pa nimo nag-ilis diha. O lagin, anak ko, Carlos. Uy, Bibian! Noon sa kagod? O, namisigaw mo ng mata ni mo, Carlos. Manimbata! Unsa ka ba, oy? Maubitaw, asa rito manimbaga ni. Pero, por Diyos Santo, wato tag simbahan niya, mo na may isulob. Nga naman di ay ni, ha? Di taon ta maligo sa dagat, oy, Bibian. Ha? Wato tag simbahan niya, magpakigol ka. Hala, pakigol di ay ni. O, ang samli nang isulob ni mo, ha? Mubo mo kayo na. Mubo kayo nag-shirt. Makita mo yung igot-igot. Uso, manggod ni Ron. Pagtarong, ay, oso. Ho? Kauibian ni mo, oy. Tiyawan ka nang gisulob ni mo. Unsa day gusto nimo mag-duster ko? Pagtupis. Og usasad sa kong nalagutan sa kong asawa, kanang manlakaw na mi, magpasiksig yung maiba, mag-shirt gini siya, para di mansag angay nga ikaw o kay hamis makay legs ni asawa nako, niya bugol kay paa. Dako gyud daghan jud kay makalingi, ilabi na sa mga taong way lingaw. Dali na diaglak ko, bibir, ano siya ka ba, oy? Nagdag ko mura ba? Hinay lang good, oy. Ay, lagi paghimbay-himbay diha. Unsa ka ba matakil po ta diri? Mao diha, taas mo kayo nagtiko ng sapatos ni mo, murag karang. Magbuot. Hmm. Pang binibini Pilipinas ba yan ning lawas na ko? Binibili ang. Dinay, kakabiyag nag-ihap sa mga lakang, oy. Nag-practice lang ko. Say practice ba, oy? Para good sa mutiya sa barangay. Dali na. Uy, Vivian! Unsa ruin? Wailingaw ni mga standby. Nagsitsitan ka. Oh, kalame. Vivian, ano sa kabay? Oh, kalame. Saan, nakta ni mo, inausap naman na. Bigit-ikit ka na magmayo. Gilo kaayo, Carlos. Kisitsitan ko. Lain kaayo. Kinalam mo ikit ko. Ay, lambos na karon. Day, bet, Kilji. Oo, eh. Kaya kung mahilasan ni akong asawa nga o era kayo, pagabot mo sa bahay, disermonan ko yun eh. Oh, unsa man? Sermon na sa di, Carlos? Ay lang o nagtabi diha. Ha? Lingkod lang una diha. Tre, labaw pa makaspari. Siging wali. Gipahinumduman talang ka. Kay ako'y mauwaw. O ganang mauwaw ka man, ha? Asa na eh? Ikaw mas kung dapito. Imong bana. Nga, o isa kayo, paras ni mo. Di ka ba mauwaw? O diin mo ko nag-ino di ha? Diin, di ay. Kananay mo lakaw ka. Ha? Unya, din mo sisit ni mo. Oo nga naman, bako din ang problema di ay. Unya, masisitan ka. Mausa man linaktan ni mo. Murag mag-itik ka maglakaw, mag-iikid. Huwag man na ako tuyo, ah. Ang sawa tayo Klaro kayo Bibian. Mukalit og usab na linaktan ni mo. O, labi nagsisitan ka. Natural mang yun na nako, Carlos. Ha? Natural sa mong kagaral. Ha? Di ay. Ha? Usbanyab? Usbon gid nako. May magituyo na. Sero di ka dyan makapugog. Ikid-ikid, ha? Maglisod lagi kong pagong. Ilom di ay. Oo, eh. Uy, bitaw. Sige, ikid na niya, ha? Oo. Ha? Usay, mapandol ka ba? Mura sa kang presidente da. Kanang, kadili control yourself. Mauwaw ta. Og day adlaw nga gikan mi si Vivian sa beauty parlor kay nagpasit siyang buhok kay butambong may kasal. Gwapa jud kay akong asawa kay dol ra man ang babae nalakaw lang Miss Vivian. Og gyapon mahitabo. Mga bugal-bugalon ba? Nanitsit na sad. Dali lakaw diha Vivian, dali. Hinay lang tuta, Carlos. Ibaw ko, ha? Tungod sa may standby. Unya, isugot na ako sila nga sitsitan ko. Dali na. Ay. Ay. Ano ka, Vivian? Ano ka, ha? Di gid ako makontrol, Carlos. Muikit gid ko as in dili gyud. Uy, hasta ikid, di ka kapugong. Lisod lagi po nga ang kuan. Ikid. Kanasan. Muikid na sad ko. Uy!
Ikid yun! Ikid yun! Uy, hala, nay kanal! Mataga ko! Mataga ko! Kaya sa Bobby! Ikid ba? Uy, si Bian! Tagas ka nan! Bian! Uy, Lord! Help me! I'm falling down! Help me, Carlos! Katawa! Oe! Pwe! Mao niya kung nasulan sa kong asawa. Grabe ka, eh. Basta masisitan ka ni siya, ikid-ikid ay linaktan, murag itik pa. Mausab yun. Natagak nos kanal. Kung saan ko baka asawa na ko? Balisan ko baka nigkuan, balibo sa, palinaan ko baka balibo sa itik. Kung sa man ko may pasultihon, Carlos. Ke! Uliat! Ay! Bambina! Good morning sa tanang mga namati na to karon. Ato si Carlos. Carlos. Simple rin problema. Kakauwi siyang asawa ba? Basta masitsita niya asawa mo, ikid yung ninaktan. Oo, bitaw. Wakabantay, ikid. Yan na may kanal, tagaks kanal. Usa mo ikid basta? Basta masitsitan ba? Oh, Masitsitan mo ikid. Ikid. Ganahan siya. Mausap yung ninaktan. Labi na taghuyan natin, Prince. Tinuod na, doon nag-nanabod nga mausap ang, mag-consist na doon siya pa nga, gisitsitan siya, nga na nagtanaw niya. Mausap, doon nang Gitaguyan lagi natin, Prince, ni isa ang pikas usa ka tiil. Mo ba? Murag iro ba? Rugiro mangihi. Ako bitag sitsitan ko, mausap ba? Mausap ay mausap. Pero ako mahogs kanal. Wow, ay. Nasag ba mga laki sad? Na yung mga kuhan? Sinabi Mausap tao, sa ganun ka ninaktan. na. Tinol bitaw. Oo. Mausap bitaw. Labi na nang si Bambina ambot og sa ka experience na. Magara sa Asa ni Bambina. Bord? Papa sa kamutis. Sakay pagsakay. Sakay yan. Maluno ng pambot. Murag si Presidente ba, digong? Oo. Kato ba yung nakagusto ba si kuhanin mo? No, lima. Dilima. Yan na, tagak na yan. Murag ikaw. Murag mo ka pinumtan na ni Aning John Bacalso. John Bacalso, oo. Mom niya style. Kaya may kasi ana. Dili ang akong nahibawa na nga may kayo nga murag maoy nag-una na kana si Yuyo, aning Yuyo Mera Fuentes. Mo gito iya nga kanang kuan dahil ginana ba ngayon kasi Oh, naibitaw ka, Prince. Oo. Basi si Bisog Payoyo yun. na. dili ka akong tanaw ka bitong murag tsunami sa Busan. Busan. Oh. Ala. Nahurot ng kuan ato. Naurot ang mga zombie. Sige, Carlos. Ay, lahi, pasagdan lang na niya, Bert. Uy, natural naman lang na niya. Iya, bitaw ng ipangasawa, di ba? Bitaw, sige na lang. Puntahan lang. Iyasad na. Kanang Smile po na niya. pakilig sa na niya para murag bata-bata pa siya. Ina na ba, no? Tinoda. Di Para na sa, basta na. di, mangita siguro si Carlos Uglain. Mm. Kasi yung taktika. Kay, sige, los. Mga na. Ay, usa lang. Ayog doha. Tik-tik. Ayog doha, Sige. Ana, Carlos, og salamat ha. Sumupagpadangat itong tulumanon. Kuna ko ang puzzle tihon. Subscribe to Dramaturgo.